Hanap buhay naman kitang unyan mga idol. Uyug-uyugon mo ano yan na dyan na. May uminabutabing sira haling rapo-rapo. Dahil iba kundi ki Idol Rande. Uyug-uyugon mo an. Hiso si Idol Rande. Taga rapo-rapo tabi yan. Kaya shout out na lang sa Indo Gabos dyan. Sa mga gabos na mga taga rapo-rapo. Uyug-uyugon man. Hulingon na naman tabi. Sutulak ni Kuya Bot na cute. Kuya na. Suminakat na tabi dyan si Tuyo Efren. Buda si Idol Bogart. Uyug-uyugon mo si Idol Bogart. O yan naman tabi si Ninong Will talagang busy naman. Kinagana na tabi ki plastic so sayang banyera. Tanganing dyan okay na. Uyug-uyugon mo bagan. O yan na tabi nagkilo na tabi si Idol Rande. Hisos. Sabi ni Tiprin nata ngayon tagaro haluyong ka naman Rande. Bago ka pa man ngayon kikamas-kamas haluyong makakilo. Uyug-uyugon mo yan na tabi si Idol Bogart. Hone na ngaya tabi boss. So, primerong kilo. Tuwangin naman nga tabi ka. Siyempre naman. Yan na tabi. So, mga nagpipirisik-pisik patabing mga sira. Uyug-uyugon mo daw. Hala na ipit pa susara. Uyug-uyugon mo Ralabason tabing mga sibubog. Turingan. Uyug-uyugon mo sang ka pa. Bad lamang niya kung makakonsida. Siyempre naman. Yan na nga niya. Grabe na tabing daramluan dyan. Ano na nga yan? Malipot nga yan yung sirang inaw. Siyempre, alangan manailag mo dyan. Mainit na tubig. Ano naman sa Idol Bogart? Sige na sa nangalan tanaw. Sige pa reklamo. Uyug-uyugon mo baga na. Tulusin na dyan mga idol na iribahan haling rapo-rapo. Ang gamit tabing bangka. Iyang ki Idol Rande. Uyug-uyugon man. Huya na si Kuya Baut. Ano na ngayang aral sa anin Diyos ko Lord. Mapapalaban na naman ngayon lawas kong cute. Nyako na yun magpareklamo. Wala sana nyakuan. Sabi manipay inte. Ano daw ngaya kung makadarang lamang dyan daw sa rong sibubog. Nyako ba'y taw-taw na nyako ba'y tatawan na naman kita kaya. Yan na naman si Idol Bogart. Uyug-uyugon man. Hunin na ngayon sa mga yelo talaga ngayong misos. Pandiurag talaga. Andarang naman ngayon kay Ninunoy dyan. Puwerte yun. Ayan po ang pinakagwapo ni Gitabi sa Isla di Cagraray. Si Idol Bogart. Uyug-uyugon mo Wow, sa smile pa lang. Sapat na. Grabe patabing sila dyan mga idol. Dahil pa lamang nang abangaan kita dyan. Maanom na banyera siguro yan. Huyan na si Kuya Butaw. Para primero basa ng banyerang inalsa. Gari pagalo na niya kung bumaba ka na digde. May duwa ka pang banyerang alsahon. Uyug-uyugon mo At ang ani ngayang matang layon. Tabata ngaya patukad Nanya ko, di ka na niya ako maghanap buhay kisira. Kung nabukang mapagal, uyug-uyugon mo magkaraturog na sa niya ako kita. Bata ngaya basugon ako tanab. Mirindal nga ako kibahaw. Malikain niya ako tarag mirindal. Ako nga niya ako dahil lamang nakakape. Sige na ako. Ano pagpareklamo? Lawas mo baga niya ako. Very cute. Iyo baga. Yan na naman nga si Idol Bogart. Nagahalat na naman nga tabi dyan. Ba't lamang ngay may mawaltak sa dagat. Taan mawaltak. Sa kuya na. Uyug-uyugon mo yan na sa panduang banyera ni Kuya Baut. Uyug-uyugon mo nagngangal-ngal na tabi dyan. Diyos ko Lord, ano na nga dyan At sa niya ako dahil ka magparareklamo. Tamo na naman niya ako nasa ngatang ka ni ugangan mo. Tubangin naman nga niya ako Kuya Carl. Uyug-uyugon mo. Sige na niya ako. Tayo nga bitong kumandig day. Gari man sana din nagtuwang. Uyug-uyugon mo Jesus. Nya ako na kulang mabagang lawas mo Kuya Baut. Nya ako pagparareklamo. Panduang banyera tabi ni na. Nasira mga idol. Uyug-uyugon mo naman Jesus. Napangyari. Yan na sa pantulaw. Uyug-uyugon mo Diyos ko Lord. Grabe na talaga ngayang tanglayin ni Kuya Cole. Naata niya ako dahil ka na magparareklamo. Tayo urula ko niya ako lugudan. Sige na niya ako sa doon. Makapay ngalo ka naman. Kaultimo na niya ako bagata para tulong banyera. Iyon na nga ni ngaya. Salamat ngayon sa Diyos sa makakapahingalo naman. Thank you for watching mga idol. Shout out sa inyong lahat na mga taga Rapo-Rapo.